Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Naa kita karon sa ikapitong Domingo sulod sa tuig. Niya mo ni ang katapusang ordinary nga Domingo. Kay karong Miyerkules mo sugod naman ang Lenten season, Miyerkules Sabadlis or Ash Wednesday. Karon sang Dominguha pahinungod kini sa atong simbahan sa Pontifical Work of Saint Peter the Apostle or Opus Sancti Petri. Atong iampo ang bukasyon sa pagkapari o suportahan sab nato ang maong mga paningkamot sa simbahan sa pagpalambo sa bukasyon dinhi sa pagpangalagad sa simbahan. Atong iampo usab ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod, ug nga ang atong mga benefactors and donors na sigig palit sa atong mga slots karon mahatagan usab sa daghang mga grasya na ilang gikinahanglan, labi na ang kalampusan sa ilang mga tumong o mga buluhaton sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna ug mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton, dili lamang sa pulong kundili usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Leviticus. Ang Ginoo maingon kang Moises, sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamo, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Kung may kasilo kamo sa inyong isigkataw, prangkahi siya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos, ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isigkataw, ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon, ako mao ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ang tibuok kong kaugalingon, dayga ang iyang balaang ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayo niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay masuko ug hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Maingon nga ang silangan halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan.
kanila nga madlukon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios. Ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang moguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios. Ug kamo mao ang templo niya. Wala untay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung maghuna-huna ang usa kaninyo nga maalamon siya, sumala sa sukdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magkabuang siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip niining kalibutan nga kaalam, binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, libugon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa ilang kaalam. Ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Busa, dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tawo. Sa pagkatinuod, kamo ang tag-iya sa tanang butang. Si Pablo, si Apollo, og si Pedro, ingon man kining kalibutana, ug ang kinabuhi, ug ang kamatayon, ang karon, ug ang umaabot, inyo kining tanan. Ug kamo, iya ni Kristo, ug si Kristo, iya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya, ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway.
Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway, ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo naghisgot og mga butang nga dili nato ganahan. Ganahan mo? Sa gihisgotan sa atong Ebanghelyo, ganahan mo? Kanang sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Kanang pugson ka pagpapasan sa karga og 1 ka kilometro, himuon imong 2 ka kilometro. Kanang kung dunay mo ilog sa imong butang, ayaw nagbawia. Ganahan mo ana. Kanang higugmaa ang inyong kaaway. Ganahan mo. No, maningog. Di gud mo ganahan kay bisan gani sa nagwali, wa man mo ganahin. Wa gid mo ganahin. Gani wa gid dili gani ninyo kaaway, pero di inyo tinggan mangutana di ra mo motingog. Ako na lang say ganahan ninyo kay basig kamong tanan kaaway mo nako. Nganong gisugo man tas Ginoo niini? Nganong gisugo man ni sa Ginoo? Gisugo sa unang pagbasa, gisugo sad ni Kristo. Aron ta mahimong balaan. Aron ta mahimong anak sa Dios. Nilingi ay mong tupad. Yung na balaan ka. Mangutan abay, na balaan ba ka? O yawanon. Kanang tanan nga wa ganahi aning gipangbasa or gipanghisgutan ni Kristo sa Ebanghelyo, nya labi na gyud nga di gyud ganahan mutuman, mao na sila ang mga impiernohonon. Kay ang mga balaan raman mo'y makaadtog langit. Ana. Nya ang gihisgutan sa atong salmo, ang Ginoo maayo o maluluyon. Kung gusto tang mahimong anak sa atong Ginoo, kinahanglan sad mahimo tang maayo og maluluyon. Kinsa maning maayo nga tao og maluluyon? Kanang nahigugmas kaaway o naglagot sa kaaway? No, na siya. Kay kung ang tao gani nga naglagot sa kaaway, daghan man kong klases kaaway mga igsoon. Naay kaaway nga nag-away gud mo, nasay kaaway nga mura lang ang iyarang naong di nakaganahan. Nasay usahay nahimo nimo siyang kaaway kay wa gud kanya awaya, pero doon na lang siya gibuhat na wa ka kauyon. Sama pananglitan papintal siya sa iyang balay, nga ikaw wa kay ikapapintal, masuko ka niya. Nga bang
masina ba, masina. Kana kaaway na nimo. Nasay tao nga malipayon kayo, nya ikaw magulanon, maglagot ka nga magsigi siya katawa. Kabantay mo ana? Oo, na. Say, pra karon gisapot ka karon nya ako diri mo pakatawa. Maglagot ka. Sige pakatawa pari ay murag unsag naon, ana ka. Kana mga kaaway na siya. Nasay kaaway tungod sa mga butang. Sama anang wa mo bayad sa utang. Imo man ang kwarta nya wa siya mo bayad tungod sa iyang kalisod. Maglagot ka, pero wa ko kanya awaya. Wa lang niya gihatag, wa niya tumana ang iyang gisaad tungod sa iyang mga problema. In short, ang kaaway kanang tao nga dili nato ganahan, mao na siya kaaway. Karon ang gusto ni Kristo, bahalag wa ka ganahi, higugmaa. Kay ang gugma dili man ibase sa gana. Ang gugma ibase gyud sa Ginoo. Kay ang Ginoo mao may tinuod nga gugma, ang paghigugma di ay ang sukdanan o ang modelo sa gugma mao gyud ang Ginoo. Muna ningos Kristo, ang inyong amahan nga tuas langit nagpadanag sa iyang adlaw sa mga matarong o sa mga buangon. Naghatag sa siyag uwan, tubig para sa mga matarong o sa mga buangon. Nakamusad, kinahanglang maliwat sa inyong amahan nga tuas langit. Sayon ba ni o lisod? Kinsay mo ingon, Father, sayon kay na buhaton. Tasang ka mo? Wa. Kinsay mo ingon, lisod kay na buhaton, Padre. Tasang ka mo? Nga nung duharaman kabuk ni pataas, unsa man day mong ubad? Wa mo kay baw, unsay sayon, unsay kalainan sa sayon ug sa lisod. Sama ni lisod o sayon? Lisod. Ingnon ta na lang lisod. Nganong nahimo mang lisod? Tungod kay tungod kay ang atong gugma para man sa atong kaugalingon. Mao na siya nakapahimong lisod. Kay ang direksyon sa imong gugma sayop man, dili man gugma nga tinuoray. Kung ang tao nga nahigugma sa Dios non nga paghigugma, purting sayuna ani buhaton. Kung pangutan-on nimo si San Roque, purting sayuna ani buhaton. Pangutan-on nimo si Mother Teresa of Calcutta nga Santa Teresa na karon, wa perting sayuna. Pangutan-on nimo si San Francisco, San Vicente Ferrer, perting sayuna ani. Sige, testingi lang ko no. Kung tamparuson imong pikas aping, hay may sayon, ipatamparos ang pikas o mubaos ka? Sayon ang pagbaos? Di, saggon man to imong kamot, lubagon pag ang kamot mo. Mabali na hinoon ka. Nyapunan pag yung kagsukmag, suon pag inang naong nimo, mga guba na imong naong, kay nisukol ka. Pero imong igtamparos diri, imo la ipatamparos ang pikas, nya pakapina nimo hilak gamay, nya pulo nga mapaubsanon nga moingon, sakit man tuod, pero this cannot change my love for you. Gay ko no, so ay ko no na, purting sayo na. Dali raman ang tambalan ka ng mga lagom. Kanang yung mabali ka, kanang magdinunggabay na mo, ma-ospital na, niya mo ari pag yung pari, kaya mangayo para bayad sa ospital. Hasta pari, maglisod na. Na may daghan din ang ilang kabuang, ang ilang binuang, ang pari mo'y pabayaron. Nakadaghan din mo ani.
Galisod na magay kong bayad sa akong kabuang. Inyong pagyumpunan. Ano ba? Sayon kayo, be. Hay may sayon, be. Kanang ikiha ka, tungod kay kuhaon ang imong butang, nya musukol kag buruka, labi na gina mga yuta, nana, mga but na siya og tag 20 ka tuig, 30 ka tuig, di pa magdaog, siging bayad sa abogado, o kaning giingong Kristo, kung kuhaan kag butang ayaw nagbawian. Oy, dali kayo. Ingnon lang na nimo. Sige, kuhaan na. Okay lang. Mana? Pirma dayon ka. Awa na. Humana. Kadali, anak. Kasayon, anak. Oy, makig-away yun. Mautanang na mo rin ako diri. Hilak-hilak pa dir. Mga ikog tabang para ibayad sa abogado. Nga naman, gikiha ko sa akong igsuon. Nga, nganong ari man ka mangayo na kog bayad. Nako, sayon na jud kayo na siya day. Tuo mga Ginoo, tuo jud ko pa diri. Nagampo gani ko sa Ginoo nga mudaog ko aning kasuhan ako. Sayon na jud kayo. Ayaw na pagpadayon sa kaso. I-submit ang imong kaugalingon. Kung unsay iyang gikihan nimo kay inyo ng kabahinanan, ihatag pakapinig-jutay. Kung ang iyang giilog, duha ka ektaryang yuta, nga napakadihay gamay yuta nga usa ka ektarya, tagai pag ginasiyag usa ka ektarya. Haron wa na kay yuta. Unsa pa may iyang ilogon, wa naman kay yuta. Siya, oy, wagid pa diri, di ginamuhonong ng ako igsuon, kay sa una pag ginasiya, yawanon ginakayo, na kung naraman dahil na, ayaw pagpatakod sa yawanon. Kay basig ikaw nga Diyos nun, mahimo na lang sa kang yawa. Muna, diri sa tong ikaduhang pagbasa, gisgutan diri nga kita, templo sa Dios, kinahanglan dili na to gubon ang templo sa Dios. Unyaon sa may gisaad sa Ginoo, niingon siya, kinsa tong magpasipala nining maong templo laglagon sa Ginoo. So kanang mutamparos nato, kanang muilog sa atong mga butang, kanang mupakauaw nato, ayaw na lang na siya sukli. Gasaad na ang Ginoo kung imong dagmalan ang templo sa Dios nga mao kining atong lawas, siya maoy atong kontra. Laglagon taniya. Gani niingon pagid siya, kanang mga maalamon nga tao na muingon nga tungod silang kaalam ila ng maniobrahon ang tanan dinis kalibutan, matod pa niya, libugon ko sila sa ilang kaugalingong kaalam. O kanang leader sa Russia, mga leader sa Russia, mga leader sa Ukraine, pulos man na mga maalamon, mga ngilngi kinastanan, karon galibog na sila. Unsa may ilang kalibog, libog na sila. Mo nang gapinatyanay, wa na sila kaila nga managsuon ra day sila, nga kadugo ra day kadaghanan nila, nga duna day daghan mga Russians, mga Ukrainians kaniadto makaliwat og Ukraine, naa si nagpuyo sa Ukraine kaliwat sa diri sa Russia. Og nga kitang tanan di ay kalibutan anak sa Dios, mo nagsuon ra ta, naglibog na. Amo na karon bisan dinis Pilipinas, bisan dinis atong parokya, duna na naglibog kinsa iyang igsuon. Kana bang parihan niya apelido, parihan niya ginikanan, nga mangtas kaig batasan, o karibang di ang silingan, nga di gyud kadugo, pero buutan kaayo. Na sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na, musta man ka, sugot ka nga igsuon ta, sige, ing na. Sugot ka nga igsuon ta. Oh, kanang wa mo lingi, galibog na. Nga naman, naamasunahuna, kaalam, ngano gitong igsuon, bana man na nako, ngano igsuon, anak man na nako, ngano igsuon man na, nganong apo man na nako, ngano igsuon man na. Waday kamutuan ang siging balik-balik din hismisa, ipakita nato ang panag-inig suunay.
Maubitan ng galibog mo, ang mga bata sugoon og paamin. Inigingos pare, pakita pa nag-inig suunay. Hala, lakaw gyud ngadto. Siging pangamin. Wa man nagipakita diha, ipakita ang atong pagkalulahay. Ipakita ang atong pagkapag-umangkunay, ang atong pagkaanakay. Wa nagipakita diha. Ang pag-inig suunay equal. Mao na ang atong gigamit, yango-yango. Dili ng pagsigig pangabot dito, amin yun. Inig humas misa, pangamin mo anang inyong mga lolo, lola, inana. Pero panahos misa, ayaw mong pangamin. Kay liturgical action man na siya. Di man na cultural action, liturgical. Yango-yango, equal ta. Kamong mga apo, na inyong lola, equal tala. Imong mama, equal rata. Na equal rata. Muna ay kong bugal-bugali kay equal ta. Ayaw kog daog-daoga kay kasabaan kas Ginoo na equal ta sa matas Ginoo, managsuon rata. Ana na, ang meaning ana, dili kay magsig pangamin. Magakus-gakus pa, paibugon pa ang tupad. Anaon, hukaw pa sila diya. Hasta pare, mag-ibog na lang sa no. Ayaw mo pagpaibog diri ana inyong gakus-gakus, kiss-kiss pa diha. Ay nalana. Yango-yango lang usa. Ug imo ng asawa unya na lang nagaksa ighumas misa hagki na ayaw ipatubang sa pare. Glipog na taanin. O na pasabot mosunod gid tas Ginoo. Nyag mosunod tas Ginoo isip balaan pinaagi sa paghigugmaay nga way pili bisag sakit higugmaon anha diha motubod ang tinuod nga kalinaw kalipay o kauswaga natong tanan. Salamat sa atong mga igsuon nga miila nato nga igsuon tanila na malit natog slots. Kining pagpalit ninyong slot dinhi sa parokya tibuok kalibutan hain man mo naggikan taga dinhi man mo or taga gawa sa parokya or gawa sa nasod tuana mo didto, congratulations, nipakita mo nga kita igsuon. Muna ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday ni abot nag 3,943 ka slots. Pakpakan nato ang amalit. Nagsugod na tag trabaho sa ato diha sa Loyo. Gusto mo mutanaw? Ambot na pa ba ito? Na may video diha dong? Ipakita ko no dong. Ga-count na ba para sa pundasyon? So muna paspasin na ninyong palit. Okay. So mga tulo naman tingali kahaligi mo na karon ang gibuhat. Nanay mga haligi pero kuananan pa na nana dia kilid sa tong simbahan. Imuanan pa kanang buhusanan na ba? So, iampo na to na kining atong paningkamot na magsalig raman taning pagpalit og slots. Inyong pagpamalit, ako palit sad ko. Habisan lang ko, kada buwan, palit lang tag slots sigon sa atong kapasidad. Na text na ako, Pader, maka dawat ra ba ang imong bank account og mag-deposit mi og 100,000? Nako bisan pag 2 million okay ra gyud kayo. Mura bagi hulga-hulga ko ba wa bay limit ang pagdawat sa imong bank account? Ingon ko bisan pag 2 million. Pagtan-aw na ko gahapon na ana ang 100,000. Pakpakan na to. Ay kung ninyo hadlo ka o pilay amount masod. Bisan pag 10 million, so dragi na sa atong bank account, i-transfer lang, no? Tanawa lang yun ang atong bank accounts, nga atong i-flash dinhi, inigkanta sa offertory song. Kanalay gamita, ay lang mo gamit og lain, kay naam sa tayo mga igsoon, nga ni-take advantage ba? Hatag sa GCash account, hatag sa bank account, pero lain nagngan, na ay lang kay mong tuman. Kanang i-flash nato din sa screen inig offertory song kanalay basihi og for siguro tawagi usa kay naaman tay mga numbers nga gipang mutang tawagi usa kon
Mao ba gini ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Di lang ko nato kayo gyud kumpiyansaan, pero kung masudlan gitag mga scammer, ato na lang sad nang ihatag nila. Makalipay man sad na nila, no? Linipayay lang ta. Manindog ta ug atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Nagato ako sa Dios Amahan, pagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang sa Kristo iyang anak kabuntong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Nisaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gitawag kita nga magbalaan ug magmahingpit sama sa atong langitnong Amahan. Busa karon mapaubsanon natong pangayoon ang atong mga gikinahanglan ug moingon kita, balaang Dios dungga ang among pagampo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan ninamdagan sa Espiritu Santo, magtudlo kanato sa pamaagi sa pagkuyog balaang kinabuhi diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa tanang higayon, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magbalaan usab sa ilang kanunayng pagpangita sa unsay makaayo alang sa katawhan nga gidumala nila, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga tugutan nato ang Espiritu Santo nga maoy mogahom kanato sa tanan natong buluhaton, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton magbalaan sa ilang balatian, kay ilamang gihiusa ang ilang mga pagantos sa kang Kristong kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Nga ang mga matuuhon na naguna kanato, tapos mahinlui sa ilang kasaypanan, makasudong na sa kahilugugmaon sa kabalaan sa Dios dito sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios dungga ang among pagampo. Langitnong Amahan, sa among pagpaningkamot aron mabalaan, ihatag ang among mga gikinahanglan, sibo sa imong gugma o grasya, kay mapaubsanon kini namong gituboy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia pinaagi sa angay nga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan,
ang dugo ngay ula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace, peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, ang panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita, o Dios nga makagagahong, itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Litania sa pasalamat human sa pandemya nga COVID-19. Muduol kita sa Ginoo kinsa nagbag-o sa tanang butang sa tanang mga panalangin o grasya nga atong nadawat sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Ang atong itubag, salamat sa Dios. Salamat sa Dios. Tungod sa pagpahinomdom kanato unsa katalandogon sa kinabuhi, sa pagpanalipod kanato sa dihang walay nangahas, sa pagpapuyo kanato o pagpabukas sa atong mga kunahuna kung unsa gayud ang mahinungdanon, magpasalamat kita sa Dios. Salamat sa Dios. Tungod sa pagtugot kanato nga makadugtong sa usag-usa diha sa pagtuo og gugma bisan pa man sa buhat sa pagkahimulag nga gipahamtang kanato sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa bayanihong buhat sa kaayo nila nga nihatag kanato sa siyentipikanhon, sosyal o espirituhanong tabang sa dihang ang pagbuhat niini nakarisgo o nakahulga sa ilang kinabuhi, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa mga bag-ong na diskubre nga mga tambal o mga bakuna nga makig-away sa mga kagaw o ang katingala sa kinaiyanhong resistensya batok sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa iyang masaligong presensya sa dihang kita nabalaka og nasubo, naguol og naginusara og nagmahinamon sa panahon sa pandemya, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita. Mahigugmaong Dios, walay hunahuna namo nga wala nimo masayri, walay luha namo nga midagayday nga walay bili alang kanimo. Walay kalipay nga among gisaulog nga wala nimo mabati. Nagpakatao ka niining kalibutan sa sakit, pagantos o kamatayon, o nahibalo ka sa mga kahadlok nga among giatubang. Dawata kining among pasalamat tungod sa imong maampingong gugma sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Sama nga ikaw dito sa kamatayon ni Lazaro, ibuga ang imong ginhawa nga walay katapusang kinabuhi ngadto sa tanang nangamatay tungod sa sakit nga coronavirus.
gihimo mong kalipay ang among mga kahadlok ug tungod niini kami nagapasalamat ug nagadayeg kanimo nganha kanimo ang himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami. San Miguel Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo kami. manglingkod sa makadiyot. Atong pasalamatan ang mga kaigsuonan nato nga mihalad niining mialagad niining santos nga misa, ang atong mga Parish Marshals Assistance Group or PMAG, ang Eucharistic Lay Ministers, mga Usherates, mga Love Offering Assistants or LUA, ang atong mga lectors o salmista, ang mga sacristans, mga IT o sokom, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ang mga parish personnel, o ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Rodney o Sister Tisi Moreno and family. Masipang pakpak pasalamat kanilang tanan. Salamat kayo. Update sa atong San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces or SBF DAG na maligya tag 76,000 slots nga tag 500. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 3,943 slots na apay 72,057 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Padayon lang itag palit kay nagsugod naman og trabaho ang atong kumbento, pasabot mga bayrono na ni. So atong palitan lang yung slots. Kotob lang sa maabot, pero 11 minus unta makapamalitag slots once a month. Salamat kaayo. Hangtod mahurot ning maong mga slots. Manindog ta para sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod.